Maayong adlaw ug naa na pata karon sa Cebuano unboxing ug karon atong i-unbox ang Razer Ferox mobile and music gaming speakers. So ato lang i-unbox. So ato sa gamitan surgical scissor. Oops, wrong. Aras speakers ay. So kani siyang speaker na palitan ako sa CAC Cebu Appliance Center for 3K. Ato sa unbox mo sa para niya. Oops. Okay. So lang i-open ang speaker mismo. So ito sa nituan. So box. Muna ang sulod sa box is welcome to Color Razer o kaniyang implementation. Then quick start guide o Razer stickers. Then ato ta sa speaker mismo, so atong panghuboon ato i-unbox. So mo ni siya. So, ang speaker is consists of ng plug or cable. So, gold plated rather. Then braided siyang cable. So, then ito sa speaker mismo. So, mao ni siya. Pair ni siya. Doon siya ang speaker. So Razer. So gamay ni pero paiter kani siya. Man siya ang Razer Ferox. So gamay na ni pero sipa kani butok. So mao na to ang atong unboxing karon. O ina sa laing unboxing, unbox pagdaglaing mga peripherals or mga PC parts sa maabot. So salamat.